Hi mga kaupaw, hello world. Majong oras tibo kalibutan, majong buntag Pilipinas. Domingo na neron guys. Pebrero 9 sa tuig 2025. Kumusta naman mong tanan diha guys? Unsa may jong kabisihan karong mga orasa diri sa Pilipinas? Alas 7 sa buntag. Padung na precious mamahaw guys. Patay na nag scramble og egg dyan kaya na kamukha na ikaw hi sa ikaw precious B, hi sa dali, hi dali, hi dali na, hi sa ikaw dali, hi sa ikaw dali, hi hi pero nagtalikod. Pasensya na mo guys nga napay mga hinayhay diha kay uwan manggudiring dapita karon. Diya, di pa man just dying as in na pero piloon na naon diya. Pwede na sa piloon diya. Gabi kay namaki pa man. Kay ba mo gansa nang namaki guys. Mugnaw pa kay man lagi pamutan ni ag. Pero diya pwede na kay may siling pa ng buntag. Pwede na piloon. Uga na buti pud na. Sama na nakauga sa wa makainom og tubig ug sa wa mabubuoy. Bitaw, karon dai guys. Adol magmusado tong gagaw ni Undoy. Si Kuya Imong. Adol magmusado to kay aron masado sila kahuman kay na karong buntag man apoy among gibungad ag mga ibak sa mga iro ug iring. Maadto ra ba jud og kuan pod humot mo nang kinahanglan na dun na labton gamang materialis day gahapon guys gisud ang Undoy kay di man jud may makatug og tarong og di isud ga naguwan na ba pod na aran sa jud na jud bitbiton sa mga legendary og kamot ja init ra ba jud sa mata kay bag-o. Gisod na mo gabi pag magpanihapon kay lain na ba dyan mga tao dari guys kay mga nagali sila mabanta dyan mga di manggilirat ang mga mata init ka sa mata labi na kay bag-o kay kasagaran kuno bisa kunong daan di kuno makasud sa gate natinga sila kay ngano kunong nakasud mo nang diskarte ra man gud na kamo diskarte gamay ra man hinumpod ni kay amo laging ilabat at siya ro kagubuan pa dinhi sa una gamang gilabat kay guba manggod mo nang karon nga na og gubuan pa jud nila o mag-abot na jud midanis Court of Appeals. Mag-abot na may Supreme Court. Kay mga tao dire bisan pa siguro mga lata o mga dubok ng mga kahoy kay ba sila nga naibay din tap gilabtan. Madyo na yung prinsipyo guys. Basta na adyo tag-ija, kaya na may bahay, bahala pa na dihag mga gabok na. Di hilabtan, kaya na may tag-ija. Unang kuganahan, wala ko sang gana nga, tigsuod pa. Tiga kay bawag, maadyo ra katubang, kaya nagkalikod ni mo ikaw na dahil mo hisbutanan. Bitaw, karong buntaga guys. Nagpasalamat ta kanunay sa atong labang kalagahong guys. Tagaan patag pinitik sa atong dughan o giukab pag atong mga mata rong mga buntaga. Kanunay jud ta magpasalamat sa magamay man o madapong butang magpasalamat kita. Kay wa ra ba ta kahibaw sa umaabot unsay mahitabo. Wa ta kahibaw unsay mahitabo nagkaugma. Mo nang kinahanglan maadug atong relasyon sa labi na sa atong pamilya mo na importante. Bisan gugdi show bisan gugdi ipakita sa social media nga nagpangga ka sa imong ginikanan o sa padiha basta maado ang inyong relasyon na mong uban nga maado ra po social media sa tinuray dayto daghan da ayang Ginoo special musog na gad di si Jamuso wagit
So na guys, sa 7 months pa ni Precious makailuwas na si Jad. Ingan na si Jad. Pagka siyam na ni Jad guys, kaya di naman nananay. Mama naman. Mama. Kaanak-anak. Arang bugnaw magpanahon diri guys, sama ka bugnaw sa ilang gugma. Nga nang lubad na. Labi nag-issue karon sa mga artista Ginoo ko. Human ang issue sa pirma-pirma, to ana pud natunong sa tutupor ko no. Usuway ko no tagtaya na ng tutupor guys, basig mo na yung makaangin nga mahal sa katong kalikod. Ako guys, niagi man pugog ingana nga giunahan ko bisag wa ko nang hilabot. Pero ako laman kas ara ko mo risbak na nag-istorya. Tus unja na nag-istorya. Di na ko kamamupatulog unsa pa nila mga istorya diha. Basta makapahungaw nako sang side human na. Ika nang ingana bitaw bato-batuhay mag-istorya bisag dugay ra ng kagubuta daw okay pagkahuman mura ra mo nag mga batang may mga buot ang tawo. Unsa ba? Mora na sayang-sayang og oras ng mga ingana. Nga life must go on, napay daghang plano, napay daghang ugma nga angay buhaton nga maadyo. Bitaw. Kay ba ko nga naadji mangutana na bahinda na. Pangutana naman mo kay andam ko mutubag. Daghang mga pangutana anhin na itubag sa ahang vlog. Pangutana rin diha. Kay ba ko nga naapoy magmarites ra. Pero kung gusto jud mo makahibaw sa tinuod, observe kun mo sa kada pamudyo. Ang sa inyong maobserbahan. Video na may nanawon. Adto jud mo katuo sa video kay ag video daghay pwede mahimo nga di mahitabo sa tinuod kinabuhi. Gawas laman na kay tinuod jud ning ang video. Para nang uban, maingon mo kung tahay napabor sa ginikanan, maadto sa ginikanan pero wa pud mo kahibaw guys nga naa jud gihapon nay lapsis, naa gihapon jud nay di maadjong yang makaingon na lagi mo maadyo kay mamay yung nakita kanunay sa video nga maadyo. Pero behind the scene, behind the camera na adjud gihapon ay ikasaway. Ikaw bitaw bisag unsa nimo ka maadyo kaning tawo nga di malipadyon nimo malipay ka na aman jud gihapon ikasaway. Ano na na. Pero likadyo lamang pud nito nga kusog na bitaw mo musga, murag ka mo ni kuas kinabuhi sa tawo nga wa pud mo kalibutan ug sa joy tinuod. Di man po ko moingon nga nako gilabanan guys kay bot sila ang pamilya, bot po sila na yung mga sadyop. Tinuod apektado ang ginikanan, apektado gahang lulog lula tinuod na. Pero agaharon tang gusto nga naadjud untay mo patunga arong masulbad na maura man dyan na yung hinangdan isa. Di masulbad kay daghan pa may mga sugnod-sugnod, nagmugna pa man gihapon og kainit sa umo nandi dyan na masulbad. Isa pa kaning mga tumatan aura, kaning mga idoloyers, mga loyalers, mga avid fans ko no. Wa man na sila asabay ilang labot dihag magkauli og di ag ila ra man jud nga labi na namog bugna ra pag istorya nga way kalibutan, istorya ra pud nga murag di pud masakitan. Kay ba man pud ko nga sa tag sana ta kapamilya na hitabo pud na ninyo. Pero mao lagi na di jud angay mag-one-sided kay wa may mga perfect na man jay mga nangasadyot pikas nga sadyot man jud nag enjoy tahanan unsa ka gamay ag hinungdan mo ngano na ingana pagubot man kay mayahay ka ni ingkaon na ikaw precious mamahaw na tanin jud guys sorry pamahaw ni precious guys kay boiled egg og sayote. Garo man. Hay sa ikaw na. Ito na si Jag magsige kog yaw-yaw diring dapita. Hindi ko kasa naman ko. Agahalo man jud do tinuod apektado dyan ang lulag lolo kay baw ko sa kadaghan ni jang anak mapinanggaon po na sila sa ilang mga anak. Ano ba? Pero dapat lagi ako gusto majud unta kong manunga kay ma-okay kaso lang kinsa ba lagi pa ko nga tuuhan mo na yang madyo na yang angay pasabot kay ug mahimo mangani matay kaaway nga laing tao di pamilya pwede manggalita magtinabangay kay pamilya ta pero ang nakasakit jud kay pamilya hinuon may manggiunay
Kaon na. Kaya naana ros dito imo. Magtrabaho na sila sa tatay ato sa gawas. Kaya ang nagkabuntag, di na ito maghipos o ibak atong pantawan. Nung ni Precious. Ay, li sa gawas. Hi, go. Hi. Sis, ay kutsiya, oy. A few moments later. Sa labas mo tingnan. Ka nagtakilid. Limuran. Agad. A few moments later. Unig na human karon guys. Na gidugtungan og atop sa ibabaw karon di mo silid. Basta tayto Papa dito na tiwas kay kuwang pag plain sheet dag portahan pod. Kuwang pagkahoy iposte. Kay na short man ag nag-estimate kay di pa man panday. Dagdari pod, wa pa pod na ikabungbong. Kuwang pa pod. At least nasirado nagdari sa atubangan. Kay dito na dapitan maglibangan ang iring biro. Mapa datoy agi nila sa tatay guys kay nahutdan mi og materyales, uwang rag kahoy og kuan. Kanang naay kahoy sakto na dag filmating ang kahoy may kuwang. Nga mga aneta nindo guys, gimi nga man kus bukid. Snack lang yung luwagon nga butang kanila laging taga bukid ka mangawon dito tas na dito at ang andan ba Kaon magaw na kaon nga kaon nga ni suwa na magbulanghoy mabit na suwa pang hapon bulanghoy may bulanghoy Bebe, kalau itu kan lain. Lah, masandad na maglangwar sila. Ato, may makaangin na masunog. Kaya bagid agwire sa sin. Ano wala? Namukuan man Asa wala? Haman taning utanan guys. Kaya naman ko sa una nga, recipe nga. Butong-butong sardinas bag igisa. Nga di man matabang kaya. Nasaan ba pagipalit ni tatay nga luwag naman. Ito na. Nga ba na? Tag una laman. Oo nga kanya.